Dinyo, ang final. Para mo tuon siya ka unsa ka powerful. Sure ka ba? Idol, para laro gid nga maigo ko. Sure ha? Isa. Magpiyong sa ko kay mag-concentrate sa ko. Ako ba? Alapay! Napangag ang ubay! Alapay! Napatay yun mo ba? Sino kung tao no? Patay ni tingay ko. Langit naman tingay ni. Kapan ang pangano do? Bay! Uy! Nakatahan di ka? Langit ang diri bay? Abot! Ako na timanaan kay... Pusil mo itong tao niya pa. Uy! Asang ka? Rin pusil ako. Sir Giovanni Eduardo, naanay ko karon diri para magsundo ko nimo. Ikaw gi-repair? Ay basta ko yun ako. Asa man ta? Adto ta sa segregation area. Unsa ta kadto? Adto ka mailan kung malangit ka or may perno. Aw, Nake mas, mas? Ano sama? required na para makasulod ka sa segregation area. Wala ra ba sir? Dili mo ka makasulod nga to og walay mas. Na, wala ra ba jud mas eh? Gamitan na ako. Ari sir be. Draw. Karap ako. Basta nga rin magbasmas. Mura mag-COVID nga rin. Positive mangganay ko. Tarong sir ba? Joke ra bitaw. Wala pa bitaw ni gawa sa akong result. Tara, ato na ta. Tara. Wala kita sir. Ito, unsa man itang adlaw ron? Lunes sir. Na, wa man din sila abli og Lunes. Kasi way ablig lunes. Di ba gahapon Domingo man? Kanya? Ikapoy to eh, disco ba diri mga Domingo? Usaon na to ni sir? Aw paabot lang ka diri hangtod ugma, kaya alas 7 sa buntag, abli na sila. Aw, asam ni ka sir? Uli ko eh. Pag-usam ko nga rin. Kuya ko sir. Ang ka. Sir. Kuya ka ba? Pag-usap mo, nga rin ako sa nga rin.